Sa pag-igo sa sunog sa barangay Mantuyong, Mandaue City kagahapon, nakuhaan og video ang suway nga pag-revive sa usa ka iro nga iya sa usa ka pamilyahang nabiktima. Ang report ni Nico Sereno. Sa makapatandog nga video nga na-post sa social media, gitabang og revive ning mga bumbero ang iro nga ilang na-rescue gikan sa sunog kagahapon sa barangay Mantuyong, Mandaue City. Ang usa mipadayon sa pagpump sa lawa sa iro, dayon pasirit kaniya og tubig aron mapabugnawan. Gisuwayan pa sa lain nga fireman pagbulhot og hangin sa baba sa iro aron kini maluwas. Ang video na post ni Cebu City Councilor Nestor Archival nagpasalamat sa pag-aksyon ug paningkamot sa NARF Brigade personnel ug sa uban nga fire volunteers sama sa taga Cebu South Alpha pag-rescue ug pagtabang sa iro. Gisuwayan sa GMA Regional TV pag-locate sa maong mga bumbero apan wala sila magpa-interview kay ang gihimo nila parte ra sa trabaho. Nasayra namo nga namatay ang maong iro nga ginganlan og si Whitey. Mutulo ka tuig na si Whitey nga binuhi nila ni Efren Bongko ug sa iyang pamilya. Giasoy ni Efren wa siya magdahom nga madakop sa kayo ang ilang balay. Gisecure paunta niya ang iro. Diri sa ibabaw. O diri sa ibabaw ako bitawon gitaguan diri kay para lang gitawon nga libre. Kuan gyud wala gyud siya gitabang sila kuan dito gikugos pag-abot dito gipampag gyud wala na gitawon gitabang buhi pa man unta siya pagpakanao. Hilabihang kaguol ni Bongko sa nahitabo sa ilang pet nga paraygon. Mao gyud din taon toy mosugat dayon diri sa ako kay ug way makabili diri ug toy pahibaw kana magabi kanang lakon tus taas. Mo pahibaw do dayon siya na laing tawo maabot. Wa gyud din tayo. Sa pagsuroy sa fire scene kaganiha, nakadapit sab sa among atensyon kining laing iro nga nagkapaso-paso human sa nahitabong sunog. Bisan pa niini, maayo na lang kuno nga wala maggrabihi ang maong iro. Ang uban sab nga mga fire victims among nabantayan nga gawa sa pagsiguro sa ilang mga family members nga makalikay sa sunog, gi-safety usab ang ilang mga pets nga parte na sa pamilya. Kini ang gipahimug-atan sa konsihal sa iyang post paghatag og bili sa mga binuhi ug sa mga kabumbiruhan sa ilang dedikasyon ug misyon sa pagluwas dili lang sa mga tao apan sa mga hayop usab. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.